Barang, mutuo ba ka ani o dili? Unsa may kaingon sa Biblia mahitungod sa barang. Ingon nila, kung gusto ka manimalo sa imuhang kaaway nga dili ka mapreso, ipabarang. Now, unsa dining barang? Matod pa sa wiksyonary, ang barang usa kini ka mahika nga pagbuhat diin imuhang sakiton ang tao pinaagi sa pagbutang og mga insekto sa iyahang lawas. Ingon pa ni Journally Gumitaw, nakita niya kung unsay nahitabo sa tao nga gibarang, iyahang anti gibarang. O sa dihang kini namatay, daghang naggawas nga kuto sa iyahang nga ulo. Ingon pa niya, kuan na lang gidala na lang balik sa balay sir kay maura man gyapon dili man maulian pag sa ospital. Antod namatay na lang dayon siya sir. Pag namatay siya sir, mao na dayon to daghang kay nanggawas sa iyahang ulo nga kuto sir. Daghan kaayo sir, daghan. As in daghan kaayo. talagsaon nga panghitabo. Tinuod gidi ay ang giingon sa wiksyonary. Apan unsa man po'y ikaingon sa Bible mahitungod sa barang. Tinuod ba kini o dili? Ingon sa Exodus 22:18, patian ninyo ang babayeng diwatahan o barangan. Hala, tinuod gidi ay nga na ay barangan o baka mamamarang. Ang sugo sa Bible mo kini, patian ninyo ang barangan o diwatahan nga babae. Sa Old Testament kana, unsa ka ikaingon sa New Testament? Kung basahin mo ang Acts chapter 16 verse 16 down to verse 18, adunay babae diha nga fortune teller. Sige kining singgit nga kining mga tawhana maoy mga ulipon sa labing halandong Dios ug kaninyo nagamantala sila sa dalan sa kaluwasan. Sige sunod-sunod kang Pablo ug kang Silas ug sige singgit nga kini mga tawhana sulugoon sa Dios gawali mahitungod sa kaluwasan. Si Pablo ug si Silas na alimusungan sila ug gipagawas nila ang demonyo sulod sa lawas babae. Pagawas na wadag umoy ang babae ug wala na kini gahom sa pagtagna sa umalabot nga panahon. Nasuko ang agalon sa babae kay wala na siya kwarta, wala na may moduol para magpa-konsulta mahitungod sa future. Napreso si Paul ug si Silas. Ang Dios nagtambag sa mga Israelites ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Dili kita modangob sa mga tao nga gakonsulta sa mga espiritu o barangan. Nga naman, kay clean people kita, ang mga Israelites clean people sila. Kung muduol sila, mahugawan sila. Naigaingon nga kini mga salamangkero, kini mga barangan, iya kini sa Dios. Wrong, oy. Ang ilang power dili iya sa Dios kundi iya sa yawa. Kung iya pa na sa Dios, moingon unta ang Dios nga duol kamo kanila. Apan niingon ng Dios, ayaw kamo duol kanila. Nagpasabot nga kini mga tawhana kontra sa Dios. Ug ang ilang gahom nga gamit dili iya sa Dios kundi iya sa yawa. Kung ikaw mamamarang, kung ikaw salamangkero, repent. Kay kabalo mo ang Bible gasulti nga ikaw, kamong mga salamangkero, kamong mamamarang, ilabay kamo sa impyerno sa walay katapusan. Ingon pa sa Pinadayag 21:8, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga magsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon itambo gayod sa linaw nga kalayo, ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kinsa ilabay? Apil didto ang mga salamangkero. Apil pa ni mga lumayan. Actually, ang salamangkero, broad kini siya, apil kini sa mga lumayan. Gani, matud pa sa isa ka version, apan alang sa mga talawan, ug sa mga dili matinuohon, ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, ug sa mga makihilawason, ug sa mga lumayan, ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios, ug sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. O kadtong mga lalaki nga dili sugton unya lumayon ang babae para sugton siya, mga igsoon, ikaw nga lalaki ilabay ikaw sa impyerno. Instead nga ikaw mogamit og lumay para sugton siya, umpo sa Dios. Ug kung mainiton ka sa pag-ampo nimo, ang Dios magatubag sa imong mga pag-ampo. Karon ang pangutana, madutlan ba ang anak sa Dios sa mga barang o baka sa mga salamangka? Ang tubag dili. Kay ngano, ang Dios nagpuyo na sa tong kasing-kasing. Ang balang espiritu nagpuyo na sa tong kasing-kasing. Efeso 1:13. Unya giingon pa gid ni Juan, apan mga anak, iya na kamo sa Dios ug gidaog na ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Ang espiritu nga gitukod ani mao Holy Spirit naa sa ato ang kasing-kasing nas tong kinabuhi. Ug ang espiritu nga isa, espiritu sa mga demonyo o baka espiritu sa yawa naa sa mga tao. Kini mga espirituha dili ka piog kanato, dili ka
buhat og mga ingon ani kanato nga naman mas dako ang Ginoo nga naa sa tong kasing-kasing kaysa ila.